maayong maing udto na tong tanan sa mga viewers karon dia. Karon guys, nauli na pud ko diri sa Barangay Sibod, ang amuang lugar niya. Ako ang lula, talagyapon dia ako ang akong mama. Shout out sa diay karon guys, natay ipakita nga talagsaon kayo ni nga dili kayo ni makit-an sa lungsod. Dili kayo nito ni makit-an sa syudad nga utan guys. But before that, shout out dahil sa to ang sponsor. Sponsor sa to ang sa time nga mag-broadcast ta sa Radio Gisdak Dipolog. Since this is your DJ, Boy Pantak. Shout out dahil ni community organizer Roel Shalon. Ang ato ang SB member dia sa may lungsod sa Katipunan ingon man si Barangay Kapitan Raymond Katampungan dia sa may Barangay Kanibungan lungsod sa Roas. Usap po ato ang sponsor ang Bagis Pass Store nahimutang dia sa sitio Sindutan Roas Sambuanga del Norte. Binigyan ka na ni Ayaan Tata Bagis Pass ug Uyuan Rodi Bagis Pass. Karon guys, unsa may ato ipakita karon guys? Unsa may ato ang kanang naang utan nga talagsaon ra sa lungsod nga makit-an. So ako ang i-introduce guys. Talagsara ni sa lungsod. Talagsara po ni sa Dipolog. Dayon, dire gini kasagara sa bukid-bukid. Kining pao. Pao guys, kisay makarelate ani. Kabalo ko nga daghang makarelate ani kining pao. Ato ni siyang ubon karon guys. Ato ning kanon guys. Simple ra kaayo nga pagluto. Laphawan ra ni siya. Wa siya simi kinilaw. Dayon, mo na imong kinabuhi dito sa bukid guys. So karon guys, mo ni ang atong forma sa pao nga ato nang gihagpat. Gihagpat na nato siya guys. Mao ni. Ana iya ang kuan guys texture. Karon guys, ato na timplahan karon taud-taud guys So karon guys, no man nagtimpla na to ang kining ni ang pao. Mo ni ang forma guys. Mo ni ang iya ang forma karon. So mo simi kiniyo ni sa atong gilaphawan. So nagduangan na pud misong pamilya guys, no? Ako ang mama, ako ang lula. Nindot na gyud kayo manang mga kinahanglan makauli gyud ko sa isa ka semana, makauli gyud ko diri kay gusto ko nga makigdungan ko nilang kaon gyud guys. Ang ana. So kubkob ta guys. Yodto daw. Pao. So napuday gamay nga kinilaw diri guys, nga bulinaw. Okay, hilig may kilaw-kilaw gyud diri guys. So ang ato ang highlight karon guys kining pao. Kani, halang dito kayo. Pao guys. Mostly kasagaran gyud ning pao, makita ni siya sa daplin ug sapa. I remember sa unang maligo mi sa ubos sa muang gamayng tabay di sapa. Daghan kaing pao guys. Diha kasagaran manurok ang pao. Anong bana ang nagdula? Naniud to na. Okay. Magsugod na ito. Pao. Kabato guys, God bless.